Gi-hire na ko aron mangupra si kumpare. Apan akong asawa ang iyahang gilugit. Itago na lang ko sa pangalang Andoy, DJ Sam. 55 anyos na ko og dunay tulo ka mga anak, apan parehas na silang dunay mga tagsa-tagsa ka pamilya. 50 anyos ko dihang namatay ang akong unang asawa, DJ Sam, tungod sa sakit sa baga nga TB. Umalang ang akong panginabuhian, DJ Sam, og duna pod ko'y kasarangpod nga kuprasan. Maupod niya ang akong source of income kaniadto pa. Human namatay ang akong asawa nga si Nida, nag-inusara na lang ko nga nanimuyo, DJ Sam. Hinungdan nga dihang naila-ila nako si Edna, ang akong ikaduhang asawa. Usa ka tuig gikan nga mipanaw ang akong asawa, DJ Sam. Ako dayon siyang gipanguyaban. Si Edna, DJ Sam, 41 anyos. Ug katabang siya sa among silingan. Usa pod siya ka single mom. Usa ka bulan sab kong nanguyab niya, ug happy kaayo ko dihang gisugot ko niya, DJ Sam. Kay gimingawa na jud ko sa akong nag-inusarang kinabuhi. Tuod man, igo na abtan og usa ka tuig ang among relasyon. Nagpakasal sab mi sa among barangay. Malipayon kaayo ko, DJ Sam. Kay wa na ko mag-inusara pa sa kinabuhi. Nanasab ko'y kagakos og magpainit sa mabugnawong panahon. Wow. Bisan pa man, wa magustuhan sa akong mga anak si Edna og ingon man usab ako ngadto sa iyang anak, wa na makababag pa. Nagmalipayon og malinawon ang among kinabuhi sa unang duha ka tuig sa among panag-uban. Simple lang manggod si Edna, DJ Sam. Sanay kaayo siya sa trabahong bukid. Sanay siya sa panguma. Gani, masaligan kaay nako siya sa pagpangupras. Sanggi sa mais ug ani sa among saging. Siya na ang nagtimon sa mga tao nga gi-hire namo nga motabang. Usa ka beses, niadtong milabayng tuig, DJ Sam, nangadto mi ni Edna sa among bukid. Kay lagi, schedule na namo sa pagpangupras. Kauban namo ang akong kumpare ato nga time, kay siya man jud nang nagasaka sa among mga kalubihan. Maupay pag-abot namo dito sa bukid, DJ Sam, gisugo ko ni Edna nga mopauli una daw sa among bay, kay nahibilin daw ang among lungagonon nga bugas para paniudto. Pag naamanggod mi sa bukid, didto na gid pud mi nagaluto. Mao to, mipauli una ako sa mua mga 30 minuto sab nga baklayon.